Aldaw gagayam naragsak nga aldaw iti tunggal maysa. Kapadasan ni Kabsat Andy saan napud na nagan ti may patangatang ita diti drama aman ng biyanang diti YouTube channel Jenna Almoy te Drama. Ngamsakbay ti amin makablaawa mampay ni Joanne Rovillos, Maria Mabel Aspiras Doblin, Danilo Dizon, Mayan de la Cruz, ken Rose Dizon di Tabalayang, Victoria Tarlac from Orlan Gregorio. Kastiman ti kunani Kabsat Andy. Dear manang biyanang, amok nga do ti masuron iti daytoy kapadasak tangamin sa anak ka nagbalin anasayaat nga anak. Nasing putakmet kano iti ubingak, ngam iti bimaruak nagbalinak awalwal, banag apagkonkonsumisyonan dagiti dadakkel ko. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Hoy, Anday! Aldawan! Bumangon ka na! Anyamot na nga aramid maun. Anyat orasan. Nangaton sa inay. Ngam di ka pala bumangon dita. Anya kayo mo tin. Nagsapa pa lang. Disturbo kayo matitipan naturog. Nagsapa nga. Alas 9 ni agsapa. Naggapo ako ni Jitalaon ngam nakaturog kapailaan. Kastalatan ti aramid baw. Nagladaw kang agririeng. Lumakay kan abaraw ngam awan apolos tinagbaliwam. Turog kalata sipod pay iday. Ala, bumangon ka ditan. Tatulungan na kidya talaon. Wen. Agmurmurayak pa'y mata. Sumarunwag tao. Nangan ni Anden bakit? Saan pa'y nagsublimay at naturaw? Anya? Ay na talaga apagpungpung to tenak na tao. Imbagak lang araw na bumangon ni tayan. Ay awan, talagang awan arapaap na itibiyag. Di pa lang amin mga sawa, marang agbalbaliwan. Ha? Naimbag agbalbaliwan no mga sawa? Nungay kumaraw ti kinaturog na. Ay, maumaakpay kitday na mangririing kenkwana. Sika man ti mapan mangriing, tano siya kaabangan no masabwagak iti danaw. Riingam tao may nagtulungan ni Jitalaon. Adaw, di matrabaho ijay. Dumalpas ka ngagkape, ingkanto ka no tulungan jay amam. Tagmula kayo iti pariya kentaraw. Jak pala nangan, baunan da kaon. Mga anak pa'y mo't Ay kat agawaam nga rod ati agkapay. Di mo pa'y lang amin inggidanan tinangan iti panagkapay. may mayat no umunat ti kapay. Sumaruno ti inapoy. Anyat masidaya. Adakar na Tuyaw, kun tinapa jay linutaw. Makauma mo ti lutlutuan niyo. Ang luto kay mo iti karne Ay, into na aldawa, hindi takarnay. Ala, agawaam kat nga igupon ta kapimaon. Na ukasem man nga men, ta si kawil baw. Kas kalag siksik kawil lakayan dita. Oray la agkulot ta sakam nga agsikawil. Nakayuman. Makita yo amin, ultimo pa nagsikawil na tao. Ay, sana kakomportable dito balay. Tamasiputan amin nagaraw dito Nagalas mo nga raw dakit kitaan. Mayat ti sisik kawilam, idinto ta jay amam, agrigrig at ijay talaw nga agtrab-trabaho. Ala, ingkabanganan, tatulungam jay amam. Ayan ni Andy nga bakit? Ha? Napan man nakiinuman Ada ag-birthday barkada na. Dinagas da itay. Daitan ti kunkunak. Mapan man nagbarte kain. Agpuypuyat nga agbarbartag. Sa inton kwan, nagladaw man nga agriingan. Dito man laturog ter aramidin na dito balayan. Ay, jaka mau iti dayjay nga anak ta. Awan deng-denggen na. Di pa'y makatulong iti trabahon. Tadjay mo't araktin into na rin na. Ngarud Hay, madamdam adaman umawagan. Yawag damanen anabartek ni Anday. Ket agol-golomanan eje pagiinumandan. Ay na, ad-ada lumakayak no kastoy laang. Konsumisyon ti ipapaay na nga anak ta.
pilayak sa langan no kasday ang nakaturog. Ay na. Saan Apay mo tapilayom ta anak mo nga ay. Tapno saanan na makarwar dito balay. May mayat pa siguro nung naka-wheelchairan dito balay. Basta saanan arumar. Tapno saanan na mangibabain no kasday ang nabartag. Magpagaan talata, lakay. Makabandog pa yan timang bagbagakan kwa na. Wan awan. Agam awan matungtung palen na awan na. Ni, da kayong magayam nanang. Sumrak kayo Ay, agyaman anak ko. Umay ko la ko madamagan no nagawid dito'y balayaw, jay adem. Ni, awam mo. Apay di man nagaw-awidan. Saan nga raw? Manipod ada birthday dinarayan. Saan manin ang nagaw-awid? Talo aldawain nga awan ije balay. Ay, pagdandanagan na dataaw. Sana ka makaturturo gamang pampanunot ken kuana. Di mo nga rod maawagan ti cellphone na. Ket, amangan no addaman ije balay tinakibert dyan nan Hawa mo nga rod ijay. Ta kagap-gapok ijay anak ko. Ada ka no nakimuturan na apim manaw idinalpas ti birthday. Ke saan da mo kanon nakikita. Ay, na yun day dya tao. Kas dyan nangatan, aging ga lumakay. Di pa'y lang amin mga sawa tap na da mga nawakan kwa na. Kantap no sublatan dan ti panagkonkonsumisyon nyo. Ay, jak amaw iti da ijay akabsat mo. Nasingput mo idi ubeng. Ang edi bimaraw na ay kas jay mo ti ugalinan. Mala, tawagak na kiti barkada na. Bareng amuda tayan dananang. Tapno saan kayo nga agdandanag. Tatang! Apay amay. Ay na, imawag tayo may sa barkada ni Andy ije kabangibang barangay. Intayawid ti kapsat ko tagulgulo ka no ijay. Adda ka no dayo anang patol kan ko anak at nasuron isong agulgulon. Ay, daytan ti bagbagak. Ay ala, usaran tayo di tricycle may. Ta sana nagbiyahe nila kay ko itatatang. Intayawid ni Andy, tamang ano pagambunan day jay. Ala, sumrekan anday. Kastalatan ti aramid mo. Tunggal mabartek ka, dahi talang mangibabain ti kukuam. Kadayon nga napakasarsaritaam, basta mabartek ka. Anyamutan ti kastang ugalim. Kat, masul ko manan. Masul damat. Amon nyo pa'y ngamin tipuon kan rugina sa kayong sao. Sumungbat ka pa'y lang. Kanayon ka ang mabagbagaan ng awan ding-ding ka. Wan, da kasanganak. Awan na pintas ng papay ko kar kayo. Nagtalawak langan, uri mataya kaon. Matay nga. Nagado pala ti utang mo, matay kan. Ibayadan pa'y mo nagiti utang mo nga arak Lakayan kan, ngam di kag pampanunaw, makarang kayo. Anyat kaya tiyo mapasama kaya? Agbalbaliw kan. Ay, ala, husto na itan, lakay. Kasaritam to, to'y anak ta, inton mamunawan. Malaanday, mapan kan iti silid mo, tamaturog kan. Ay, hindi mo nayunan ti sakit tiulog, si kalakay. Na. Apo, di mo nga minung-ungtan no kasta na bardag. Tasabali ti ugali na no nakainom. Kaanon to nga raw ang maungtan. Ren man manumait ngaglimpyaw. Tadandan ni inal daw mat ngagbartag. Nasakit ti ulo ti ipapaeday tanga anak mo. Lakay, maturog kan, rabiin. Anyat pampanunutam. Jay anak ta, lakay ka ng bakitan. Imbes nga in-enjoyin ta ko matinabat-bati apa nagbiag ta. Saan? Tay laklakay ka ni bakit tamat ti panagkonsumisyon ta. Ay, anyat mabalintagay. Saan tamad nga kurkurang amang bagbagakin kwa na.
Pampanunutak pa ikit day. Babae la kumaaduan ti nagbalin nga anak ta. Sakit ti ulo gayam ti anak alalakay. Saan nga amin, dakay? Adumot, nagiti daduma nga anak alalaki ang nasisimpay. Saan mo't nga amin na babae nga anak nasisimpay. Adamo la, dagitay pasaway a babae nga anak. Ay, ilaklakay ko nga tan, ti agong ungat akanayaw, naging kat mataya. Di ka agsao iti kasta. Patsik nga agbalbaliw tumutlaeng ti anak ta. Ikararag taday ta. Aduyan, tigat-gata nga mamantika kakasene. Agyaman na kakadalya. At to'y tibay at kaw. Anday, bumangon ka na, alaway. Anyamat ti kas nga aramin. Nay, agong unget sa manan nila kay mo, kaka. Ay, huwag na Tani aldawan ngam di pa ilan nakariing ni Anday nga anak may. Na, Bumangon kaan! imbisasan nga amuti ka ba maladla daw nga agriring ni Andy. Mamwandan ata nagpigsamot ti busis nila kay mo. Ay, nairuwam nantikas jay. Takasano, awam mo deng-deng ti anak may maray. Konsumisyon mi day jay. Apay nabartag manan aya. Nay, huwag na Dandan ni inal daw ngagbartag, maray. Sano adda pakiinuman na, saan nga gawawid iti mano nga aldaw. Awan nobya na aya. Di pa ilang amin mga asawa tapno adamang bantay kun kuana. Sino kumangay ti mga yatken ko, ana? Ke-er-er-mait. Ay, di da pagan ano ataara amula ti amo na nga into na rin, maray. Nasayatan na karing kan Andy. At kamot gayam di ti balay manang ami. Kat, nausawan kan? Naiturong mo ti bartag mo? Nasakit nga rin ti ulok manang. When takanayon mga minti panaginom kan panagpuyat mo. Nakitak dananang kan tatang ijitalon itay. Kasta unay abannog da. Nagkutong da pa yan. Nadlaw ko ti panagkutong da. Nalabit kapuday ta iti bannog da ngagtrab-trabaho. Tadi mo mat idatulungan ijitalon. Kan may nayon pa ti panagkonsumisyon da. Apa hindi ka masyang kadagiti dadakkel ta? Sika ti baro, awan pamilyam. Iso asika kumatimang tulong kadanan ng kantatang. Awan mat sa bala trabahom. Makapawan ka nga nasmut ngamin ni tatang. Kasla ubing ti pampamayan na kada tao. Nagpigsa ti boses na tungkal riingan na kitagsapa. Katurog ka mga ngamin. Asino mati sana makaungat ngay? Maasi ka kumamot kadakwada. Bakit kan lakay dan? Ngam, may si stress da gapukan ka. Gapu iti pa nagbarbar ka, Adam. Paragsakam kumamot dananang kantatang, Babaan ti pa nagbalbaliw mon. Gapumot lang kadakwada, isong agbarbar te kak. Kanayon dak ngaong tan. Apay, ubinga ngaong tanda. Nadamot na akam kon. Nataangan ako, nung tanak ni tatang, kasla ak grade 2. Saan da ka basta ungtan, awan ti makagapo. Sumagmamanulaang nga natawan ti pa nagbiag dananang kantatang. Iso pa nga asim. Di mo ko maistresan ida. Ijamon nagitabisyo, Andy. Aginum takit ti Andy. Tapno mayaw. Awan ti parikot mo. Wala pa rin. Nasakit tinakam ko. Awan serserbik. Awan patag ko ti pamilyak na pagkay-kaysandak. May samot na niya manang ko. Agpakalaingkid din namang bagbaga kanyak. Tanak mo. Iswasana na masapul ang pagpaganda ka. Apay, ubing kaya. Huwag nga ron. Nakarakaro di amak. Nagalas ti aramid na rin. Kabusor ko amin nida. Isa diyak kayat ti agawid. Di ka nagawid. Adda pa panan tayo, numalpas tayo nga ginom, Andy. Sige. Sumurutak man. Diyak kayat ti agawid.
kayat ko tiyag bulbulakbol, tawan problema. Umayak man manangami. Ne, nabarbartag ka manan. Una yan ti kastalangam, Andi. Korta man manang sa ribulay. Ayawan kwartak. Dumawat kay ti kwarta pag inumulaan. Ikan na kiti kwarta, wala guluwak nitay. Ah, Anyat kayo tiyo amang pasamak. Pagpipinadas tayo ano kasta ti kayo tiyo. Ay pamli ba yaw, tag binugsing kamay. agawid ka kay Den. Diyak kayo ti agawid. Ta impyerno iti balay. Pasa ka demonyo ti ala iti. At nasara na. Ala, sumra ka nga ron. Tamaturog ka dito balay. Rabiin. Kwarta ti kasapulak. Ikan na kiti sa nga ribo. Mayadak tumatlang. Darasal manang. Ikarok ti utang ko kan ka manang ami. Ta kababain mat kan ka. Ka makamuka ha. Aday paramid ko dito balay. Kat ikisay kon ti utang mo. Uwan manang. Kat no mabalin. Makipag naidak pala dito balayo. Diyak kaya ti agawid. Apay manan. Parigatan dak tumanon iti sermon kan unget iti balay. Masurunak. Ay ka ano sama? Gapumot la itaramid mo ti pang sersermonan dagan ka. Basta agtalaw akon. Dito ay akon balay yung agnaid manang. Oy, ande, aldawan. Di ka bala bumangon ditan. Ande. Jay kunak nga ramedam, di mo pa'y narugyan. Pangal daw tumanan. Uwan manang. Madamdama masit. Agmurmurayak lamit. Ala, si kapay laang ti makaam mo iti kabsat mo, anak ko. Tauray kasano, ti panang kumkumbinsikan ko anang agawid dito'y balay, di na kayat. Wenanang, kinasarita kong nagiti barkada na. Ano mabalin, saan da pa'y lang awisin ama panaginom. Kan uray da kita aglaklako iti store. Imbaga ka di da pa'y lapapautangan iti arak ni Andy. Kat nagwandamot, taado ka no at talagang ti utang ti kapsat ko kadakwada. Ay, jak man amaw iti dayjay akabsat mo. Saan kami mo't nga agkurkurang amang bagbagakan ko anagam talaga nga awan denggen na. Nala, baybayan nyo. Tasyak ti makaamukan ko na, nanang. Aywan man anak ko. Bagbagaam, parang nusika ti denggen na. Kwarta man manang. Ay, nakainom ka manan. Nangalam, itinggatang mo iti arak. Laki inumak lang iti bertyan. Sige na, kwarta man. Nag-iimot na iti agisistor dito. Hindi na kaya tapautangan. Wenata kasano na iwaras mo ti utang mon. Agbayad ka pa'y mga umuna ha. Sada kan to pautangan manan. Wen, nagbayad ak to no bumaknangak. Wala na, sangaribo man manan. Apay, pangusarami ti kwarta. Paggatang ko ti agas ko, tanasakit ti ulo kan tiyan ko. Kan urit ti ngipan ko nagsakit. Aday duldulin ko nga agas ti sakit ti ulo, tiyan, kan ngipan. Mabit lang, tayo Ako, nakalaan. inako mga gumatang iti chinilas ko yung JLA manang, kan short pan ko. No kasta? Las tug mo, sakit ti ulo, ngipan kan tiyan mo. Unay kayo matan, agpapada kay aminan, pagkay kay sandang. Ni, anyat bagong tamngay. Api akasta ka? Ibagam na damaytad mo akwarta unawan, tayo umutang iti sa balay. Amok to mo lang aarak ti pangigatanga mi ti kwarta. Iso asanan. Saan di saan? Nagpapada kay amin, pagkay kay sandak. Pare, gatanga mo na ito yung speaker kan power bank. I-bargain kun kan ka. Ni, nangalam nga dito. Kukwam? Wun, jak usaranan. Gatanga mo. Nalaka lang, ti panangilakaw. Original mo dagito eh. Dagita hinginginaan na brand dagito ya. Isungarod agatanga mo ta sayang. Nalaka lang. Sangaribon na itadwa. Ha? Sigurado ka? Wun, alan, bayada mo, tamapanak man ija ili. Nagalas ti arami dagiti agis istor diti lugar tayo. Nitakbat pa utangan nun.
Isa ano malakok na ito, ijay man ilit ipaggatangak iti inumag. Tatang, di yun lang nakit-kita ni Andy. Ay na, awanan. Nalipatak sa pa yung tirupa jay adem. Ta nabayag asaan ang nagaw-awid dito balay. Mapukpukaw ngamin ti iduldulin ko a savings mi kanila kay Kuya Parador. Anya? At hapag nga inala ni Andy. Tanamin, ano na dumaw daw at iti kwarta kanyak ngam jak inikan. Tamok nga igatang na mulay ti arak. Kaninla ko na ti speaker kan power bank mi ajak ammo. Namwak lang ang itinangilakwan na. Anya? Ayun na yan di kabsat mau. Iso nga tapok nga iso tinangalay ti kwarta mi. Ay, planok pa ilang arod na mapanibang ko day jay. Ngam na po ka matun. Sumurta ka na giti kay naman taparay. Mapanda ka no ag beach. Jak sumurutan pare. Kanure si ka. Di kan mapan. Napartek kan. Napartek tayo aminan. Asino nga itig maneho? Nalay nga driver dyan may sa akadwa tayo. Ure na bartek na dyan. Nalay nga latang agmaneho. Basta jak kumayan, pare. Makaturturo ka kun. Makamukang orda. Ang amno siya sumurtak. Tandak kaya tiagawi di balay damanang ko. Sigurado nga ang tanak na dyan. Nga po itinalag akwarta. Iso nga talawak lang. Mabitlaan, umayan. Tata, mapan kayo iji ospital, itamot lang. Ha? Apay? Nadisgrasya tinaglugan ng daan di itay lang. Naitaray na iji ospital. Anya? Ayun na yun ti kasta, nagbambanaga, manakaw. Diyak kaya tikas yung itsurak na nang diyak kaya tagbali na baldado. Nadurdar ka no iti husto, titultulang dagiti sakam. Isu akapilitan na putdenda nakaw. Tapno maliklikan ti infeksyon kan komplikasyon. Asan wag pa itan? Anya pa iti serbiti panagbiag ko. Sarak ba't na makapag na? Oh, ato yun ti ka na manakaw. Tay danom na nga eh. Yasidag mo itayan ti wheelchair na abakad. Ataw. Malala. Mangan kan, anak ko. Pasensya kayong datang. Nanang, puro inyawatan ti aramidon nyo kanyak. Pakawanan da ko ma. Ano ti nagbasulak ka na kayo? Sorry, no nagbalinak asukir ka na kayo. Ano sandak ko mga sikasuin? Wan, asino kumangay ti sabale nga agtitinulong no saan adatayo? No dimngag ka kumakada kami iday. No insapsapam kumatinagbalbalew. Saan siguro napasamak ti kastakin ka? Wan nga ron tatang. Naudi ti panagbabawik. Kitagyaman na ka na kayo. Tauri, sinukir kayo iti kalabas. Sidadaan kay lata amang tulong kanya. Pagbabawyak na gidyang inararamid ko na ng tatang. Umuko kiti kaunggak tinalaos sa panagbabawi. Ngam no apayasak lang na kaamiris idadandakas sa napasamak kanya. Pudno timbaga ti amak, ano yung sapsapak kumatinagbalbaliw, nalabit sana kastoy tinagtungpala. Ngaman niya nga rod, adaditan, isungawa tagtibunga ti aramid ko. Agyaman naklat tatanay kanak iti may kadwa abiyag, nga isumat ti panagbalbaliw kon. Alakastan, tigayim mo, Andy. Alagagayam di tan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlangan kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyana!
Hello gagayam, kumusta kayo manan? Pakaragsakan ti gayam yo ti makipagkadwa manan kada kayo dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Naimbag nga oras yo amin. Kapadasan ni Kabsat Lenny san napud na nagantin tay drama ita ngam sakbay na nabara paya kablaaw kada Jessa Bolos dito Europe ni Juvenal Booking dita Cavite kani Lolita Maganay dita Hong Kong. Kasi mantikuna ni Kabsat Lenny. Dir man ang biyanang, adda na talga da trabaho, kat hasawak agam-gam mulo iti daga. Gaputa siyak da trabaho na anderak launay tasawak, kat nawaya ka mga ramid iti kayat ko. Tanutob nga rin nak tasawak isidir ko ada gusti kawan tinatalga da trabaho na. Kat gaputa na singpot tasawak, aguli maklatan no kasjay apagsasawak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Lenny, intayon na. Ayan mo nga eh. Ha, ay sus, adan dagi siya kakadwak. Ay, awan mabit lang, agpulbo sa klangan. Ay, Ramon, mapanakon Kat baka marabyan akmanan, isungahan na kaururayan nga mangan kantulatan nga siksikan niya. Papanan nyo manan ay Lenny, bakit? Ada nga rudar ayan mi nga kasar. Kasar tigayam me. Ni, di ka man nagbarbar tagajayan Kita ang basit, bakit? Hanak man nga lapdan iti kayat kong arami din Ramon. Laglagi pa mga syakte agsuswildo. Syakte provider iti dato nga balay. Lenny, Syakte profesional, iso nga syakte da trabaho na. Dahi tamat lag mulmula ta raramidem. Awan mat regular nga kay tamid ta. Pasaray mabangkrapan o da duma. mala, gusto nga rudan. Sa natila isid-sidir mo, bakit? Mapankalatan iti kayat mo apapanan. Naimbag man ta pinalubusan na kanila kay mo, Diana. Saan? Ngam naglibas Nagnaak ijay ridaw ti kusina mi. Aya! Katkasanon nga no sumangpat ka di. Sigurado nga ungtan na ka. Makaamuditan na. Nairwamak moten ang maungungtan. Tinapatag, kumpleto tayo ngagbabarkada. Awan ti absent. Mas daawak mo't ngamin kanyam. Tapay nga hamong anderan di asawam. No siya kakat under ko nila kay ko. Han nga mabalin nga natortoray ngam siya kata siya ti provider ije balame. Kat naimbaglakin ka taadda pagkarit mo at trabaho. Siyak ngay, mangnamnama aklatan iti sweldo nila kay ko. Ay, narigat nga talaga na awan trabaho ti babae. Naimbag nga rutada trabaho. Ay, no kontra-kontra anak di asawak, sinaak ha? Hana ka mabutang tada permanente nga trabaho? Naimbagkan ka tanapintas ti trabaho. Ay na, nakaap-apal ka nga rod, Lenny. Saan akas kada kami amang namnama kami latan kadagiti asawa mi. No aglako-lako akmet, awan met ti kita. Nagbasit, iso ang makapasadot. Sige, rugan tayo nga rodan ti aghape-hape. Irwaryon, di ginatang tayo nga inuman tayo. Nagbayag ka matanan nga mangilo ka ti radio, Ramon. Ay, pasensyakan. Narinig-anak kami ni Tayan. Parbangon mo't ngaminan, Lenny. Alas 12 niti parbangon. Mala, sumrakan. Ay, oray sumang patak iti alas 3. Ono alas 4 iti parbangon. Awan bibiyang mo. Awan karbang ang agreklamo. No, siya ti agtrab-trabaho. Ti agsuswildo. Sige, ung tanak. Ngamhamat nga ron. Siyak mat agsuswildo. Nala, agsukat ka nga rudan. Tamaturog tan. Labaranak pa yata kaya't ko ti maturog nga presko ti pamagina. Sige, labaranak tapno makasukat akon, Ramon. Nay, bigbigat agsuy-suyaab ka, Ramon. Ay, kasano, napuyatak nga lang. Saan ka nakaturturog manipod simbangput ni Lenny di parbangon. Sumanaumot kami na nabartag. Anya, nabartek manan. Uy, nanang. Kanayunan namat nga rudan tagbartag. Basta nagkukuyog na nga gagayam. Namnamaam latan na nabartek no sumangpit.
Apay ngay akas jay asawa manak ko. Awan samot pa nagbalbaliwnan. Bagbagaam ngamin anawaem. Liklik-lik pa yung timang bagbagakin ko na nanang. Tano irubat ko abagbagaan. Si direnak. Awan ka no karbangak amang lapod iti kahit nangaramidan. Ta iso ka no tagsusildo. Anya, Nagrigat gamit ti makatumpong itadda trabaho na babae nanang. Tatila maisid-sidirda. depende mo't dayta iti babae. Saan nga amin kat kasta? Saan mo't akasta di asawa ti kasinsin mo maestra? Awan trabaho di kasinsin mo. Ngum na kasingsing po mo ilatakan kwa na. Mababay nakbay din o daduma nanang. Takaslawan sirsirbi ki di balay mi. Iso adyak agtagtagarin no kasi agsaw ta asawa. Ison samot adi kay maad-addaan iti anak. Takanayon mo't ti panagbartak ni Lenny. Un nga ron. Lukas dya day off na. Kanayon mo tarumwa. Manmanon ti panagbanding minanang. Tad ado ti oras na kadagiti gagayam lang siya kang asawa na. Ala, oray kas jay tar aramidan di asawam. Ipakitam latta ti kinapudnum kan kwa na. Pakitaam latta iti nasayaat. Taan niya ngay, saan kamot nga rod ang nakalpas iti panagadal mo akas kan kwa na. Aggagat kalatta nga agmula-mula. Anya ngay nga rod anak ko. Adan tulat tamot pa nagswertim Ni, sugalan mat ito ayan tayo, Diana. Wen, tadito'y abimak ng jemay sa agayim ta. Di mo't kayat mo ti bumaknang. Sigurado nga ta nga bumaknang tayo, Kat padasan talata Isuro na takano ti gayim ta. Kat ada nga rut kwartam ita. Adda tay inted nila kay ko apakitsendak. Kun igatang ko iti washing machine mi. Ngum sarak pay laeng, tabareng ag triple. Sige nga rut. Ay, asid ganta di gayam tata sa load sudan taman. No anya ti aramidan ta. Lenny, nangabak tayo. Naimbag lakit din ta na laing jay gayom ta anang ipangabak iti kwartata. Wan nga rut. Ala, kaslahan ko nga patsin nga imadudya kwarta. Uray siyag mata. Ay na, saan laamay sa ang washing machine ti magatang ti kwartak itan. Urno nga makit di ti kwartam tapag tayo manan nunix. Sige. Ay na, mayat gayam. Kunadang awan bumaknang iti kastoy. Depende gayam dayta iti tao. No agsuswerte ka, bumaknang ka. Ngam no agmamalas ka, uray an-anwam ti agtaya, maabak kan tulat ta. Datoy tip mo datoy Ramon. Tapnohang ka nga kaslapim, peman nga awan te makukwarta na. Nagsweldo ka kadimanan, Lenny? Haan, ngam na pa nga bakak data. Nag-triple kit din diya kwarta. Anya? Nasumok mo ti kasta? Katman ano kuma, kat kwartak mati pagtatayak. Malaksid ano kwartam, ta isaw agreklamo ka. Ngam kwartak mat. Alam kay di dato yan, ta baka ibabawik. Tip mo data. Tapno nagagat kalata nga agloto iti naimas nga masidya. Kita alinay. Narigat ti maali kiti kasta. San ngitag na layon kat mga abak ka. Kaduan na latta ti pan nakaabak mo. Depende mat ha. Yang kakidagaw no nakalutukan. Mala. Mabitla nga raw. Anyat pinalingkim asidaan nyo ngay, Lenny. Aan nga siyak tagpalpalengke, Diana. Nilakay ko. Manipod iti panagpalengke, panagloto kan panaginaw, iso na amin. Aya, nay, imbag man. Akat ano sana taday ta siguro ti kay batugan na. Alangan nga siyak pala ang timang trabaho iti data, kat siyak lang arudan ti agtrab-trabaho. Apay, awan trabaho na aya. Ije talon Nga manumat lang ti kita na ije ngay. Adamat abasit nga kwarta na no, makalako iti mula na. Ay, naimbag ka pa'y. Saan ka maparigat iti trabaho iti unag ti balay? No siya,
Bagik amin at trabaho. Agluto, agdalos, aglaba, agkupin, aginaw, kandaduma pa eh. Hay, nalipatak pa kay din. Saan ti aglaba kan agloto? Tamanipod na kay asawa kan ni Ramon. Kat hanakon nga aglotloto kan aglablaba. Ay, kat nasingpit nila kay mo ano kasta, Lenny. Kat kapilitan ang akastata de talang mati araramedan na. Diana, kas ano dato yan ngay? Eh, nakautang ako ni tidakkel ngam. Hanak matla makasubsubutan. Uray siya nga rod. Ay, inung-ung tanakpay nila kay ko. Tanaamuan na ti panagsugsugal ko. Sapay awan makukwarta kun nga tal talaga. Nautangak aminan nga kaubraak. Sapay ko nga umutangak kanyam. Anyat ipautang ko ngay. Kat agpadatamat nga awan makukwarta na. Ay, naminsan lang mat ngamin nga nangabakta. Un nga rod. Ad-ado ti abakta ng pangabakta. Kasano nga ta dato yun ngay? Adamo nga pagutangan. Adamot, ni Tata Sebio, nabayagan nga agpapautang day dyan. Ay, kasta aya. Uy, jak amo ah. Ay, jak mat ngamin umut-utang idi. Tadtalaan nga maibusan na kiti kwarta. Ingkanto umutang kan kwa na. Uray mano, kabailan na nga ipautang day dyan. Sige man nga rod, mapanakto man, Diana. Tata Sibyo, di ba agpapautang ka? Wen, apay, umutang ka. Ay, uwan ko mga rod, tata. Kailangan nga mente kwarta. Manututangam. Uray 20 mil no, adya. Sige, ngamasakbay nga umutang ka. Masapol ang mamuam nagiti patakarak nga agpautang. Uwan, tata. Amok datan, taimbaga jagayam ko kanyak. Ikandakit din tani, agdardarasak. Ramon, ayan na di ginatang ko idi nga sapatos mo. Di nga'y regalo kay di nag-birthday ka. Aday dya para daw, nakadulain. Apay ah. Hamo nga inos-usar, dayjay. Saan tawan mo't pang sarak. Masaya nga na kung magtamarugitan laang. Usarik to ano ang pagpasyaran ta. Ay, gusto nga rodnohan mo pa nga inos-usar. Ha? Apay ah. Ilakok pa ilaang. Anya? Apay nga eh. Na-shortak nga rod iti kwarta. Kat niya kasapula ko nay. Nangina dayjay nga sapatos kat. Apay? Naibus ti kwartam ka po iti bisyaw? Di ure man maibus amin nga kwartak ta kwartak mat. Hangkumat nga daw dawatan kanyam. Pagbambanugak mat ti ibis-bisyok, Ramon. Ay, aglako ka pa yun iti kagawaan ka po iti bisyaw. Kan naamuak ti kinaadot utang mo. Pudno aya. Uwan, agpaiso. Apay, bayadam aya. Adaya pagbayad mo. Yung kang arod bayadan nan, no ada pagbayad mo. Kasalamat ka no nga, ada kwarta na nga pagbayad namat. Pangaasim ko ma. Ijamon ti panagsugsugal kan panagbarbartek mo. Nagsingpetak nga asawam. At dakla dito'y balay. Gumusika, sursurum amin a pagsusugalan kan pagiinuman. Kat talaga nga kasta ah. Ano sanak, ano talaga nga labnak. Ngam no na umakan kanyak at sinaanak, ayos lang. Awamat mapukaw kanyak. Kabalak mat nga biyagan ti bagbagik. Si ka ati delikado, tano sinaanak at awanan ti mangpakan kanyam, Ramon. Ha? Payda ko na, Tata Sebio. Awan utang ko na. Hay, agyamanak. Kunakla no di kan makabayad, Diana. Inturturod ko tinagdawat iti asawak. Mauray sinirsermonan nakmanan. Kun pasaray layatan nakpayon. Ngumurayan tinapatag, makabayad akon. Jay gayim mo nga eh. Niline. Di mo tagpakita dito yan. Nabayagan ti utang na. Kaano kayo kagbayad rin dyan? Diyak amo tata. Padakmat amang rukurangas day jay. Mais-estresan. Problema na ngamin no sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na. Tapat ti dagijay katrabahuan na. Nautangan na ida amin. Anya? Iba ka man tao may dito balay, Diana. Uray ko man umakisarita. Ngam saan man? Sige, ibagaktukin ko na, tata. Ramon, apay no ag-abroad kalaangan. Anya?
Apay nga pag-abroad nak. Kasanong nga dagiti mulak. Sapay dandan ni agbunga dagi jayan. Bye-bye amon dagi jay. Basit matla ang timal alamid jay. May mayat no ag-abroad ka ta umutang ta iti pag-abroad mo. Anya? May mayat iti abroad, dakdakal ti sweldo. Ibagam iti asawa ti kabsat mo tatulungan na ka. Ibagbaganan sa idi nga kailangan da iti trabahador iti ayan na, di ba? Wen, gamjak amo no nakaaladan. Ay, maikawak sa bakal. Maikawak amayadayukin ka. Ay, bye-bye Amanda takawa-kawa. Kas ano nga umasenso ti biyag tano kasta ka. Ay, problema ka min dagi jay nag-ado nga utang ko. Iso nga makitinulong ka man mat. Uray tadta lang, ag-abroad ka. Kasaritam to nga rod jay bayaw mo anak ko. Agpatulong ka kunkwana. Hun man nanang. Agabrodak man ngagbaysaw. Habang napigsaak pa. Katwan addaken ka da ita anak ko. Total, awan metlat anak yo kinni bakit mo. Kentap no makaurnong kamot iti kwartam. Tanay, di kan sapay makaigigam iti kwarta anak ko. San na talaga nanang? Tawan mo ngarud na talaga at trabaho. Ay, maas asya anak nga rudken ka. Nang runa no kasjay apagsasawan na kanileni. Siya ti ad-adda amasaksakitan no tagtagibasitin na kajay asawam. Nala, baybayan yung dayta. Tanong siya, nairwama kong nanang. Kat, kumusta nga iti panangilakad mo iti papilis mo, Ramon? Good news, Lenny. Umadan inti flight ko. Ay, wow! Mayat nga ron ano kasta. Ay, tapno amom. Perme nga mais-stressak nga agpampanunot. Ta agsasalo pang dagijay mang singsingir kanyak iti utang ko. Bayam, tanong maka-abroad kat makaswildo akong. Pauitan kanto iti pagbayad mo iti utang mo. Uwan man. Ta itong pakman kadagijay nagkakrasang nga ro pa dati kwarta nga pagbayad ko kanya dak. Basta sarda nga mo ti pa nagbisbisyom Uwan, promise Ramon. Ikarek nga per data. Sana all, di abroad ti asawa na. Hanak man nga papalanta damat trabaho nila kay mo. Apag pulat matlano daduma ti sweldo na. Awan mat maigamak nukwa. Kat pag-abroad ang matan Kita anak, na minsan lang nga imbagak nga agabroad ni Ramon kat nagtong pa nga dagos. Katata, ada niya abroad. Kat, nagpauitan iti kwartam. Into no agswildo Inton katapusan ka nung agpawit. Hello Ramon, thank you jem pawit mo anya. Nakabayad ka mo siguro ng iti utang mo. Talamin ano mo to na nagpawitak iti kwartagan ka. Ay, uwan, ngam, agpawit kalata atane, agpa-check up akpay. Ada nga mi nagtubo nga bukol ito'y bakrang ko, kat baka kit dino cancer. Anya, ne, agpa-check up ka Uwan, no, agpawit kantumanan, Ramon. Kat, nakabayad kan iti utang mo. Haan pa'y, Diana. Pinauna akla ang iso da iti sa gabasit. Pagtayakit diti kwartak, mabantaman ng tadta. Ay, awan mat kwarta kon Lenny. Siyak ti bahala, itayaan ka, Diana. Ha? Sigurado ka? Uwan! Basta mapanta niya, tapnada ka duwak. Hello, nanang. Kumusta kayo? Nasaya at lata anak ko. Naimbag man ta nakaawag ka. Wine, tadawan kayat ko apunkin kada kayo, nanang. At ang amin nagchat kanya. Kat ibagbaga na ter aramidon ti asawak dita. Pudno aya makisugsugal ka nagbarbartak pailaan. Ay, jak ko makayat ti agsao. Tadyak kayat ti makabasol. Ngamtangay na amuamon. Wen, pudno anak ko. Saan sapayan nga agaw-awid ijay balay yun o daduma. Anya? Oh, talagang samot nga wan pa nagbalo ni Lenen. Anyan? Mapanala pagbisbisyo, ti pagrigrigatak akwarta dito eh. Apay nga akas jay, nanang. Nanang, aglinawag tayo man.
Apay, Lene. Hanak mo nga pinapawitan ni Ramon nga anak yu iti kwarta. Dinadaldak samat kanyanan. Kadda kayon ti papawitan na iti kwarta. Ha? Saan mo balasang ko? Ay, iba gaya tagpaisaw. Da kayo ti papawitan na iti kwarta niya. Hangko pa yan nga makuntak. In black nakmatanan. Awanan ti pangkuntak ka kanyanan. Ay awan amok di tabalasang ko. Di ka kumaagpabasulatan. Ken ado ti makakitkita ken ka iter aramidem. Ti panagbisbisyom. Dayta kuma ti panunutem, Lene. Pautangan nakman, Diana. Ura igatang ko lang iti 2 kilo nga bagas. Ala, apay akas ta titsuram. Kas labi na ibay amet den ti bagim. May sistresak ngamin. Naikatak pa yan iti trabahok. Iso nga kaslama bagti takik di. Ala, sapay awan kwarta. Nga mabalin ka nga ikan iti bagas. Amumot ajak makaigigam iti cash. Ay, thank you nga rod, Diana. Ayawanan. Hanakon nga pinapawitan di asawak. Kanabayagan nga in black nak. Anya, apay ngay. Ang kunga mo Ada siguro nang dadal kanya ka. Mariribu ka na nga perperme. Kasla mabagtitak ang pampanunot. Nag-ado ti utang ko. Ay sus, di mo baybay ang tibagim Di mo itulok ang mabagtit ka. Ay, mabiit laang, tenak mangala iti bagas. Ha? Ramon? Ay na, simbangpot ka mo gaya mo nanak ko. Wala lang. Diyak imbagbaga ti sa sangput me. Tadyak kahit amamon ni Lenny. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha? Kastamot kan kabalasan ko. Adamot kadwam amasikog asimbangpot anak ko. Ay wala lang. Iso ni Angel, nobyak. Na maamok ni Jabrod. Anya? Malaala, sumra kayo man pa'y. Ay na, jak laing pagarop. Adamot gaya man sa bali anubiam. Wala na lang. Katulagan tayo kumantikalay sa amin kin Angel. Ay katadda kada kayo dayta, anak ko. Apay nga kasta, Ramon. Basta sukat nakmadlatan nga awan gap-gapon, ha? Ano ti rason wano makagapo, Lenny? Iso abimao ti panagayat ko ken ka. Gapo iti ugalim. Iso pasensyakan. Anya tinagbasulak kanya, Maya. Nabayagan nga inimempin ko ti sakit ti barukong ko. Kapo katag iti agkakasakit apa nagsasaong kanyak iti. Ti panang tagtagibasit mo kanyak. Diyak limpadpadlaw. Apay nga kasta. Siyak ti asawam. Siyak ti kasar mo. Promise. Agbalbaliwakon. Hanakon nga agbisyo. Lading itak, Lenny. Ngamno kaano nga imblock ka iti social media. Dayjay mutten ti panangisinak keng ka. Iso pasensya ka kuman. Awaten ta kumaasan adata ti na ikari para iti tunggal maysa, Lenny. Nagsaam kan nakaladlading iti nagbalinagasat ko, tengkulasay nakmutten ti lalaki nga impagarup ko, amangay ayat unay kanya. Nagkasar nga rod daramon kan tinangisukatan na kanya. Gaputawan mutten trabahok, nagawid ak ijay lugar mi, takaslaak mabagtit ngagmaymaysa ijay balay mi. Iso ngayon lako minti balay mi idi ka ni Ramon, kat nagbingayan mi tinaglakwan mi. Kat itaglaklako aklatan iti merienda, dito'y highway, iti probinsya mi. Adamat ang nobyo kita nga medyo lumakayan, ken saan ko na ngay ayatan. Iso nga lang anak numakiasawa kan kwa na, tagkakanat met ti sakit na. Isa pang panunutak metla ti makisina kan kwa na. Alakastan, tigayim mo, Lenny. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! And your nos para iti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite.
Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Hello gagayam na imbag nga oras si manan. Kapadasan ni Cubs at Berto ti may patangatang dito Manang Biyana nga drama dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngamsak may manan ti drama, hello kani Girly Badangyo, Roji Badangyo, ken dagiti anak da. Kasamatan kani Risa May Benito, kani Mara Sidoro. Kasliman nga ruti ko na ni Cubs at Berto, dirman ang biyanang, at dasipsiputa ka napintas kan sexy ababaunan iti karuba mi abalay. Aminado akman a crush ko dayjay a babae, iso apasaray kiddayak no makita. Ken wen gayam may sa ako na balo, katagtawanak ita iti 65. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Oy, tatang, asino man tikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo ditan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong da dita. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan no mabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Tapyo laang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo amo dayta a babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam. Ken papanam. Nagdakkel mo't tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Angam, anya jay kunam. Saan da ka susulduan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may markila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayaw. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit iti bakante asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbuteng. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano nga minasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay,
Hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati ako, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon ita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kantain tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine, adaw. Addalup bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito akong datar. Agya plagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wine. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Wine, naimpudak nga men. Iso nga ado ti iduldulin ko akinabak ng kwarta ken balitaok. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak kao. San ma problema ang dayta? Anya? Ni, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para timple ti kapek. Anya? Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay, tada pensyon ko apang paswildok ken ko na. Asino, jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da di tabalayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat namot. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natinagmo't tiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga ya. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Siyak ti masuraw, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siyo amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo.
Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruran. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pangasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw nilerma kanya kat napudno akmut kan kuana. Ay nanakay kayong tatang. Baybay anyon day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig kada kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jackpot yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di a babae. Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Ha? Makiasawa kang aminan. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuan Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuan Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taam mo mapanunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilerma ang awon nakpay mo. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala. Sikat ti makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin lang ita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko na kada sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabal tao. No biyayon mo't gayam mo tayo sigo na babaunin na dita karuba. Ay, wala. Awanan, inatiw kan, hilino baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngumsyak. Nagpintas pa Anyat sekreto yo aya tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw, no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaw kat no talo abulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata? Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo na. Berto, gumising ka.
Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Ala, sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawain. Riingan kan tao no panangana. Ni, apay ada kayo taglut-luto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto akaw ta pag tumarag to ti agas. Ne, kitain nyo Taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nan. Apay di ka makaawat mina. Madingar ti bagbagina ako nakmait. Pag inanantamot ni nanang mo at takaasimait. Ha? Nanang ngamot. Katuan mait. Talaga mo't may kadwa ananang mo ni Lerma. Isa ananang kunam kinkwana. Lerma, saan kan samot ang masakit? Day tamo lag cellphone ti kuko amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatem met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si kati mga sikaso kan kwa ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Saan tulungam ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumwaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsi. Jak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-aasiyo ta diyo spoil din tinobya yo. Adi punin na kay matuna yan. Adi pa na nasasawam mo't mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa kaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay kat agina na nga raw. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din daya babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanyak. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wayne, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan naman tayo. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarim laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo.
magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos kamot, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo nagpaasikasokin ka. Sumurot ako, hain. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo, Oo, saglit lang ako. Nay, apay binagkat mo na gitabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitinadakil na. Ay, nagmayat tiriknak na nakatumpungak itikas ka ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo ni Lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras ko nga gururay dito yung terminal ng awan mo time. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Anda ka dito ni Lerma? Kita man, ang mga nagsubli, nagawi dito kat nalipatan nakituyan terminal tibas. Lerma? Awan man. Apay nga da kayo dita terminal. Eh, orayak nga rin ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikait, gamday, manuurasan nga urayak dito, awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mait. Intarayan naksamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan naala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay induldulin ko nga alahas ko Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Imbukbok ko amin na panawan ko iti nagbali na nobya. Ngam Jack matukod a panunutan no apay anaramid natin ang panaw kanyak. Ngam bayat ti panaglabas tel daw namiris ko ahusto amin ngayon bagbagat anak ko kanyak. Nagbalinak asukir gapukan ayat. Ngay sumat ti nakapasarak iti saam ngayon bati ti ex ko kanyak. Naglabas pa itel daw kat ininot matla nakalipatak aging ga naka-move onak. Alakastan, pagayim mo, Berto. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos para ti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manen kada kayo amin. God bless. Iti tonggal maysa.